presents Kun Ako Ang Pasultihon. Ay, hello, kumusta mga kasama? Kini lang una ang inyong Kuya Joel may makiguban kaninyo karon. O mag-aauha kaninyo mga kaigsunan nga mugamit kamo sa mga produkto sa SED Marketing. Sama sa Panyawan Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kunji Soap, Kugon Herbal Capsule o Celebrity Beauty Soap. Bueno mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaking Kini ako problema bahin sa akong pamilya taon sa akong asawa ba. But ngano kaning ani man aron mahibaw ko sa problema nako no. Inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ha samtang nagpractice uskan taog. Dito akong amigo si Sir Brent. Sige magkanta ko. And when I go away, that's it good to me. Di mo disipat sa rito. May good news ko di mo lagi. Sagod sa na. Nag-chat ako sila nanay og si tatay. Ngosa? Mubakasyon sila nga ni sa ato usa ka buwan. Og ang nakapa-excite pagid ako dong kay ang akong maguwang lalaki nga si Manny Diego gani mo uli na. Hindi magikan. Gikas ka bas? Gikas Monte. Og matod pa niya dong nga ani siya mubakasyon dinhi sa ato. What? Pagkatapog lagid biini dong. Oh, excited ako ayo ko. Dai kanang wa kay mo diskuido ani. Ano day dong? Ko patay yung budget ka di unsa may pakaon ko ligdag ko. Uy. Silang damoy Ginoo. Dong, excited kay ko kay magkita na gyud ning Manny Diego. Napusya ka tuig dito sa presuhan karon makalaya na gyud. Yes, excited ko dong. Dong, sila si nanay og tatay ba? Ugma sila mga bot. Unya si Manny Diego, ugma sa gabi siya maabot kikan sa Manila. Mangumpra tadaan ha, magbalit tag unlan, kutsyon para ilang kahigdaan. Na may bakanting usa ka kwarto. Sila si nanay ug tatay mo'y ahan to pahigdaon. Unya si Manny Diego, pwede anak lang siya sa sala, diya sa sofa. Di ka mo sugot? Sugot. Excited gali. Excited kay ko dai. Excited mao ba dong? Sige, salamat kay kaayo dong. Humutas akong bana, uy. Day kadang. Noon sa man. Ang imong baguang ba? Ani mo istar sa to? Ay asa na nimo paistaron nga wa may laing kapuy-an. Bitaw sa. Unsa man mosugot ka nga ani siya mo puyo o banato o dili? Ay sugot oy nga dong tao dihi pida puyo buli tag iro lang tao uban pa diha igsuon problem noon sa tao kay. Ay mo gid akong ganahan nimo dong luloy kanang imong pagkabuutan ug pagkamasinabuton. Wa ko masayop sa akong pagpakigminyo nimo dong. Kagilang Sayo. Sa ambisate? Wa oy. Unsay wa oy nakadungog ko na kay gisulti. Oo, sabihin na dudunggan mo, be? Niingon ka nga, nakasuyop ka. Ay, salamat taon. Tanos alang kami apil anang suyop-suyop, loloy. Uwa, suyop ko taon. Unsa nito ko nadunggan, daddy? Niingon man ka, ikaw ang nakasuyop. Hindi, suyop ko taon. Huyop! Gitay ho ba? Ako ray makahuyop. Unsa? Abi na kong niapila ka ng adis-adis. Kay na, di na ba ko managana og puspos basta makapil-apil ang mga butanga. Porbida sa di mo na di tamo apil si bakot. Ano ko yaw kay mga pulburon na tong utok, anak. Ako mapil, hindi pangalikom ni Gary, mapil noon ko, anak. Noon sa mga kawin. May nuoin. Basta ha, manglakaw taron ha. Mamalitag mga gamit para nilang nanay og tatay. Ingon man kang Manny Diego. Ha? Manlakaw ta. Huy! Naminaw ka! Naminaw ko ako pa! Nahala, sige. Pag-andam na diha ha, kay manlakaw taron. Maligo sa ko kadiyot. Pag-andam na diha. Giahak ni. Murag may umaabot ka bagyo ni akong kinabuhi karon dinhi sa muada. Sao naman lang ani? Kidot ni ani! Pre, what's the matter man mo, ha? Nagluya man ka, ha? Murag na bagyong umaabot sa akong kinabuhi, pre. Kung si Bising wa musuod nato dito sa China, kining umaabot nga si Karing human Para padong ni mo. Kaya na, pre. Isang ka. Murag ko rin ang problema, ha? Kay bagyo man? It's true, pre. It's true. Straw? It's straw, dili kay straw. It's straw, day. Siya doon. Yan ang problema ni mo. Ay, kung ulangan, pre, kasyon des bay.
Usa ka bulan. Usara mga kabuan. Ya, mag-uon mo ka na, kisa usa ka tuig, be. O, limba ka na usa ka bulan, bugat ka na. Okay. Kana rin ba sila, bro? Basta ganahan na sila. Mu-extend na bagitaw na imbes sa kabulan. Ang ilang bakasyon des bay, mahimo ng 3 years. Uy, dilikis din, ha? Dilikits lagi. Murag panit ba? Dilikit skin. Kanya, daan ra ba itong murag way ayo, way gusto tong iyahang mga ginikanan tao na probida. Kaya ba o man, kaya ba na ka gusto nila ilang anak, paminyo mga projer. Ay, anong mag-uol mga nga, pwede man sila papawaon. Ha? Kaya ikaw kay Haris yung panimay. Uy, magbuti mo. Bawa ko yung espada, pre. Hindi ko ari, probida. Sura na, pre. Mas isog pa taon ako kasawa na ko, pre. Mo. Ang gusto ginako, pre, ba nga. Kada bang, sila gid mismo mo imuhawas ba, ba? Dili na mistil bitaw, kuwat nga, papawaon pa nato. Dili man gid sugot sila nga mo papahawa ta nila. Ang gusto na ako nga, kanag sila mismo, mo pahawa, aron magkatrukis mi sa akong asawa, aron di mi magkatrukis. Ah, sa'yo na, pre. Do it, I will teach you. Ha? Do it, I will teach you, ha? Tudloan, di ka? Sa angay na mong buhaton, ha? You do it, I will teach me. Oh, kana. Usaw na, pre! Tudluan yung gusto kong pare, unsaon taon nga, pahawa lang ako, ugangan nga sila, ba? O yun man, ang magkuwang sa kong asawa. Mao to nga, pag-abot yun nila. Happy ya. Nay, kumusta naman mo? Naginawa pa. Ikaw, Tay, kumusta naman ka? Naginhawa pa pero ikutasan. Nganong kutasan man ka, Tay? Kinihingway batasan akong hubak. Patakalang suot. Wa pa na mawa ang imong hubak, Tay? Ay, kining hubak na ko dahil muranig series. Musiga mapaong. Siga paong. Ay, nindot day, Tay. Nay arts. Padilot kawa mahal makatukma sa hustong panahon. Wa pa ba yahi Pasko? Pero sige lang, Tay. Uy, pangitaan ta nagpaagi, Tay. Ako rin bahala, ana. Asa man di ay ang imong maing laking bana. Na, ambot lang, Nay. Ug asa to gibutang sa Ginoo. Dali, uy. Ibutang na inyong mga butang sa kwarto. Aron makapahuway mo. Kay mag-andam pa kong inyong makaon. Dali na mo nga rin. Dali. Kaon na mo, Tay, Nay. Ay, sige. Kita rang tulo. Kita lang una, kay nahibaw man kong gigutom na ni tatay. Kay Nay, luspad na gid kaayo. Ay, daan naman ang luspad tatay ni mo. Kita palang kasitlogan na perting puti Ay, pataring baya sa kadaghang hisgutanan nga puti ang ako pag yung itlog. Ang kanor. Talagsaon man ang itlog ni mo. Kay ang uban mo puti malag na ay kuang kaaway. Pero kanang imo, may kontra ugwa, puti magid na. Luspad lang ang pagkaputi. Ano mo paghisgutan na, ay, ni atas kan anan. Nangaunta. Sa isod, anak. Scramble nga itlog. Ingon ka kanili na mo maghisgot anang itlog. Hisgot malagi gyapon mo. Imo dahil ng itlog ang hisgutan, dili man. Itlog manas manok. Sige na, mga una ta. Sige na. Anak tayo, imo na. Nala. Marag-arag ni kaya usahay mo sambot akong hubak ni. Ay, nana, ang maing laki ni mong bana ay. Lahos na lang diri sa kusina, dong. Di ami diri. Kinsa, uy, Nay, nana ni mo? Ay, nanataon. Siga mo gunang mata ni mo pagkakita na ko. Siliga yung daan ay, siliga. Ay, kaman di ay loy, ha? Anong karoon pa man ka, ha? Wam ka mo trabaho ka. Doon na lang ko ito, Tay. Chicks. Ha? Chicks ko ta. Dili tao, no? Chicks ko ta. Ricky Garrick talon sa... Anak yun, tumang yun sa mga rules. Kay, bisag magkinaunsa, di, yuhod mo ang konroba. Ang anak di ay mo kadyo. Unsa? Kuan ba tinuod ay kining
ayaw mugtuoan ang mga istorya. Bebe, onya. Pagkita ko sa kong mga ugangan, bida, sugod rin kubas, lughan ko, samod nga pag-istorya mo, kay mura nisugod tira, ugangan ako babae, og mga mahait taong pong taon. Unya? Huy, nag-unsa man ka diha, Loy? Nahinuktok man ka. Duka na ka? Ngano ka, uy, prangkahin na lang puno ko. Wa ka malipay nga niya sila si nanay og tatay dinis ato? Wa ka ba malipay nga niya sila si tatay og nanay? Lipay, oy. Malipay, uy, pero imong naong murag aslong pas panyawan. Aslum. Pait pas panyawan. Aslong pasuka. Di ba yung sayop? Anong lagi? Sayop lagi. Sige. Maumag ha. Sige, maumag ka. Aslum Ay, pagboto ko siya akong isulti, ha? Ay, tabian eh. Pait kayo dahi. Dili man na inyong panyawan, amo man na. Magbuot kag aslom ang among panyawan. Di mo. Ayaw na nag story. Ang ako sabot ka. Ay, pait tabian eh. So'y pait. Ano, pait pas limonsito? Gibalik daw na ni mo. Limonsito na may noon mo ipait. Imbes ang aslom limonsito. Nya panyawan mo ipait. Imo naman hinoon ng aslom taon ang panyawan. Balik ang utok taon ay. Ha? Unsa? Balik kog utok? Bantay ka na ako, ha? Tingalig na, mabali sa nang naong ni mo ron. Ha? Ano? Unsa? Ikaw may naunsa diha. Tug na tani. Kapoy ba yan mo eh. Unsa may problema ni mo, Loy? Ano, day ka? Ay, mga tug lang kita. Ikay tuog diha. Bahalag urumon ka diha. Ano mo ka eh? So, Tol, punta ka, Tol. Kailan pa ka na, Tol? Ako ni Tol, Jigo ba? Batang munti? Chico Castro? Manoy Diego! Manoy Diego! Papa, oy, nalasag ko. Imo sa tagal kong piyaya. Ang imong kayo, ang imong kagwapo. Sama kalami sa piyaya. Sapa diha, oy. Ay, my darling sister. Uy, makauna. Gutom ko. Ay, may problema, Manoy. Dong Loloy. Sukari paliw si Manoy, babe. Sige na, please. Sukari sa ba? Oo, day. Manoy! Kang beli. Paano ko iya? Kanay, sister. Astig yapon. Pero, mas astig ka, Manoy. Kay batang munti ko kagwid. Sama day. Dito Montero, kurog silang tanan ako. Bisang mayor pa brigada kurog. Mao ba, Manoy? Kuya, wagod, Manoy. Ako ba? Unsa na iranggo nimo dito sa inyuhang katudto sa prisuhan, Manoy? Kusinero. Nero ka? Kusinero ko, tes. Mamay, kurog lang tanan ako. Kay, wala yung kusinero dito nga. Lami kay muluto. Ako ra. Mauna nga, pangitaon yung ko swardin. Mao ba, Manoy? Kung di ko magluto dito, patay sa tanan. Mamatay na sa gotom. Maunang kon unsi akong imando sa ubang mga pinreso dito. Kurog lang na ako tanan. Ingon anak ko kabagsik dito. Mao ba, Manoy? Unsa man? May magkaon? Gutom lang ko. Gutom na kayo ko na. Luloy! Unsa man, Loy? O pa kasuka diha? Gigutom na sa Manoy Diego! Dali ako na diha! Paihita ni matawan na. Sungkitan pa ang ako din eh. Boy, baka ako. Limo sila nga ako yung nagbuhi din sa bay. Ako minangit ang pagkaon para nila. Hoy, Loloy! Asa man ka bo deres banyo? Ang ginoo ko. Ay, Pali, kining tuloy. Ako nagkasunil sa gawas pangagihay-hay. Ay, plansa haha palihog. grabe ako bigyan pa plansa ako. Ay, balitin ko na tata dito, Ito lang ng butelya. Ya, bayre lang ha. Lisan na siya. Bida sa naninggalagdiho. Isos. Dali. Loy! Nga naman yung mga plato diri mo man hugasi, ha? Nikagay naman yung mga mumuha ng plato! Hugasi ko lang diri! Huwag ipangahak mo niya. Bahala mo. Diyan mo. Uli ko sa mo. Milakaw man tawad ko pero nibalik tawad ko kay mahal gitaw na ko akong asawa. Pero murag nangausap lagi sila. Ako nagbina kong asawa. Dihay ang ginikanan. Nausap yun. Sila yung tanan. Bago kasabot kung sa'y buhaton ko sa kong kulingon. Angay kong magpabili na yung bayaw. Mulaya ito ako din eh.
Saman, bam, palihog ko, tabagi ko nyo, Ate Pres. Palihog to, Ate Pres, tabagi tawag ko nyo. Kung saman, kung kamoy pasultihon. Luloy. Hello, Ate Pres! May papalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy. Permi ang mga bata niya. Palinsad mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami na sila. Tinuod na, mga bata. Iniglakaw na to pa doon sa eskwelahan mo. Inom yung tag Don Pepe Tablia. Kaya the best yung ka na itong imnon. Ate Pres! Okay, ang sender na to karoon lawa gulyat. Si Luloy, Ate Pres. Luloy. Oo, si Luloy, Ate Pres. Luloy, sabihan niya ang kahimtang taon kay... Nga naman. Ang iyang habang asawa isog, niya siya buutan, niya karon ang iyang asawa ni bakasyon ang iyang mga ugangan taong Loloy dito, niya murag ang iyang ugangan wa man kay ni gusto ni Loloy murag suguon lang siya Ate Pres. Ni abot ang igsuon siyang asawa gikas munti nga pilak tuig na po kunok tuig dito. Suguon gyapon siya. Ay, kuan na to ani, palitin ko dito minunon, palitin ko kuan na. Mura siya boy ato niya siya biya tayo napakaon lang tanan. Daoy. Luoy, no? Siya nang buhat sa tanan para maayo pagkabutang ilang pamilya taon sa Sa iyang kapal asawa. siya ay nanginabuhi. Nang inabuhi, mao na Ate Pres, siya ay nang inabuhi taon. Kaluoy ni Luloy. Looy, oy, bita, tos lalay kay maak tos lalay. Kinis Loloy, looy Bitaoy, kay. kaluoy. Oh, bang unsa may atong mabasa diha sa Bible bambe? Ato ngay numduman gulyat nga Numduman gina to. asawa ug ang bana usa na sigon dito sa Genesis o dito sa New Testament. Paningon na ani nga muipo na ang pamilya, ang ugangan. Matod pa sa mga bagong minyo, dili kay sila kalihok ug naaipon sila. Samot pa nga naapo ni pauli ang gikas munti. Kuwari ka sa Efeso 5 versikulo 22. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kung ari ka Tagalog, maingon mag-asawa, pwede laki, pwede bayi, pero din sa ato, asawa, ang babae yun eh. Asawa ra. Nya ang lalaki, bana gina. Bana ginagawa, tugto ka sa Manila, kayo kang asawa, both bana ang asawa. Nining pagka dramaha nini pagkaistoryangan niya abot nato ko sa ato ang drama mo rag bali ang tanan kay siya mo sugoon tanan binta ato tumoingon nga kanang naang mangugas ako plato ikaw sa dihay pag lataan ng kuan karne no ya kanang ana ta ba murag tunga sila kay og asawa unta nga mao maikog no Bitaw dili unta siya mo kuan ba mo o kirang musigig sugo yung ugangan o eksom pero pero dako bam no kanang suguon kag sige bam bisan pag imo ugangan di ba ayo Di oy. kay una abam ha naaguna ikaw ra bitay dibasa nga ang babae lalaki kun maminyo na mubiya sa iyang gidikanan unya tuon noon sa ugangan ug kinsa bra dia be Okay ra. para sila usara Gulyat. ha Okay ra magatuon. okay ra tuon pero kanang imo lang kag buhi Ate Pres. Oo, nya ikaw pa nang tuon ginabuhi. celebrate mo happy banding okay ra na nga. Watuon lang ka nya sugo-sugoon ka. Di mayo. Nya ikaw nang ginabuhi, no, di ba? okay na po Unfair man. okay na po tingali kang sugoon ka ng humok pa kasugo oh pero Pero ingo ka dili permi. Luloy, paano to ako gihayay dito ka karsuni sa utawa niya to? Ang asawa sa way buot, no? Wa lagi, oy bo. Wala sa mabadlo nga. Grabe, Iyang bana, ana-anaon. Yun na akong bana. Oo. kuan tingali Luoy ba yan Di na sa akong bana? maluoy. kuan tingali sa Sige, Ate Pres, kajot kayo, Ate Pres. ha? Okay. kuan tingali sa Ate Pres kan dato tingali kayo sila ha Di sa may dato. Ang babae. Dili, oy. Daajud. Lagi tao tingali yun, ani. Di maikog. Di maikog ba nga butanta ilang umagad na ilang anaon. Dili mayo. Magkagaba biya sa tingali na. Di ba? Kanang sobra na ang imong pagpadaog-daog ba tingali. Yung sana? unya kinamsa ko na kanang Nga. istorya nga ko ng pagsukol nimo sa imong ugangan gabaan pag kuno Dili po tingali mo sukol. Dili mo sukol, pero abinin mo, ang angay good aning mabadong ang asawa.
Ang asawa mo miingon siyang mama or igsoon nga, ayaw mapag-anana sa kumbana, kay mo pinangita. Lihok mo. Kuan sa ning bana ate pres karang mo dili siya gustong samok. Na, mao lagi. Mm. Nya, mo na, masubraan, na kuha na siya. Na-clear up na. Gusto na siya mulayas, no, di ba? So sa tusugilanon, kanang na ang kisa na sender si Luloy. Loy, kanang na ang kuyogin lang sa mga pag-ampo, Loy, apan usa, kato bitong usay maingon ka, ate pres, kato masubra na pagdaog-daog ka na bitong yung ate pres ka, bakasyon usa sa kabuwan. Oo. Tangan ko, makaliwag pa mong inyora diha. Maunda. Ay, mayo, suway ko na bakasyon, Loy, ing nga ato ka, nabori, Oh. atong palakaw sa inyong kwaryota dito sa inyo. Ana. Duna. Di ba sa imong ginikanan, no, asa dapit ay puyo, mayon ka nga, aton sa nakto si mama baron, or papa, tatay, nanay. Sa ato sa kilano, ang papa sugo, ang mama mo sugo. Sugo, ang igsoon sugo. Mas nindutong ako na dungga nga nag-istorya, anak nga lalaki o nga umahan. Nga naman? Buwag man. Kay kanang ni karingking ang inahan. Unya? Unsay pong sa anak nga lalaki? Pa, Sa ban? pa, may pulbombina pong sawon mo pa. Salamat pa na natin tulungan doon. Kaya kang puzzle, dihan.